Pag matama ni mo hantod 200 na kay ice cream. Sige. Sige, sabaw. 1. Ikaw ra. Daman na si ate. Ikaw ra. 6, 7, 8, 14, 18. Sunod. 7, 8, 14, 16, 100. Tama ta. Walay ice cream. Wala man kay 1. Huwag ka nag-2. Diretso ka sa 6. It. Sama na. Okay, asam ko. Sige, asam. 6, 7, 1, Ay, dapat. 1, 2, 6, 7, 8, 14, 13, 14, Dali tayo. 16, 14, ang saya itong sunod. Amot. Ang namang nagdito Paghuman. 15. Ha? Amot na mo dira. Ikaw nag-count? Gani. Sundugo na ako. Sunod. 1, 1. 2. Ikaw na niya. 1. 1, 1, 2, 3. 200 na? Tama to, dali. Tama. Tanas dari, tama na to. Tama to de. Mali. Oy, ice cream. Ay, bawal. 1, 2, 3, 4. Kanin na lang. Ano siya pangalanan mo? Wenzel, Dave, Sakayan. Isa man pangalan sa mama. Erwin. Mama? Mama na mo si Erwin? Yeah. Mama? Tarong nagtubag ba kay pangutanon di ka na sa mga teacher pag may school ka? Isa mong mama. Di. Erwin. Tarong nga good eh. Oh. Oh. Hatag tip. Kasi pangalan niya sa mong mama ba? Kuyag. Ulan. Bagong naungan mo. Kuyag. Ulan! Sige, ilabay na ako na imong karton sa gawas. Palayason pa ka.